Mayong hapon kaninyong tanan. Efata o maabli ka. Mao kini ang pulong nga gisulti ni Kristo ngadto sa tawo nga amang ug bungol aron kini mamaayo. Sa tuang bahin mga igsoon sa unsang paagi manato maabli ang atoang kaugalingon usab ngadto ug alang sa kabubuton sa Dios. Una sa tanan kung atoang itandi kining maong milagro nga gibuhat ni Kristo karon sa iyahang mga laing mga milagro, dako kayo og kalainan. Tungod kay wala man diha giayo ni Jesus ang masakiton, dili pariha atong paralitiko nga miingon lamang siya napasaylo ang imong sala ug naayo dayon ang masakiton. Pero ato ang nadunggan sa tong ebanghelyo karon, dili diha dayon naayo kining maong masakiton. Adunay proseso nga giagian. Una sa tanan, gipahilayo ni Jesus ang tao nga bungol ug amang ngadto sa katawhan. Ug siguro mausab kini ang imbitasyon kanato to allow ourselves, to allow Christ to distance ourselves nganha sa kalibutan. Tungod kay usahay sa tuang pagkinabuhi, we allow ourselves to be overcome by many problems sa tuang mga lain-lain nga mga gimbuhaton, sa tuang mga lain-lain nga mga suliran. Unya, tungod niini, wala na kitay panahon sa Dios. Muna nga ngunang hagit alang kanato karong hapuna, mao ang paghatag og higayon ni Kristo aron kita unta mo distansya nganha sa katawhan, nganha sa kalibutan. Gani sa tuang pagampo usahay, wala usab nato tugutig higayon ang Dios sa pagistorya sa iyang kabubuton, tungod kay usahay kita ra may sigig yabit, kita ra may sigig yaw-yaw sa tuang ganahan, kita ra may sigig pangayo sa Dios kung unsa man ang atuang gitinguha. Pero seldom do we allow God to say His will upon us. O ang ikaduha, gigunitan ni Jesus ang dalunggan o ang dila sa tao nga bungol o gamang. Kini usab nagdasig kanato that we must also allow Christ to touch our infirmities and vulnerabilities. Usahay kita mo dili makadawat sa tuang tagsa-tagsa ka mga kakulangan. Usahay insecure kayo kita. Usahay magdumili ta pagdawat sa tuang kaugalingon. Munang we always try to prove ourselves. Pero kaliwala nining tanan, ang Dios usab nagdasig ug nag-imbita kanato sa pagdawat niining maong atuang mga kakulangan to face also our infirmities and vulnerabilities sa samang paagi nga si Kristo mihikap nganha sa dalunggan ug sa dila sa tao nga bungol ug amang. Ug pinaagi niini una sa tanan pagdistansya sa tuang kaugalingon ngadto sa kalibutan, ug ikaduha to allow Christ, to allow God to touch our infirmities and vulnerabilities. Pinaagi niini sama nining tawo sa tong ebanghelyo karon, maabli pud unta ang atuang kasing-kasing ug huna-huna alang sa kabubuton sa Dios.